Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga soking tigpaminawan ining handumanan sa sakawit ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si James. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ituloy mo lang. Ano pa daw sa iyang kagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga, James. James, naaaraw mo din ka din, Hewi. Kanina na ako si pangita ni mo. Ay, Part. Sabi ng naong ni mo. Mura mo ka gikan, gibuwag ka diha. Ako buwagi, Part, pero ako may makigbuwag. Ha? Sure di, Hewi. Buwagan ni mo skira? O, Part, gikapoy na ko eh. Di naman ni Mayo. Hasta akong kaugalingon, ako nang giilad. Nga naman di, Part. Part, ikaw gyud mo ay pinakauna na konsultihan na niya. Sige, unsa man na? Sa tinuod lang, Part. Bayot ko, Part. Naibaho na ko, Ana, Hewi. Ha? Sinibaw na ka? Hambot bitaw, Part. Wa ko makasabot sa mga tao nga nang di sila makailag, makabantay nga bayot ka. Ay, noon. Kita man may magsigig kuyo, good. Mausad. O maong gusto na kong buwagan si Kira, Part. Kay kanahan akong musulti niya sa tinuod. Kaya sige mo siya pambugos nga ipalailan ako niya sa iyong mama o papa. Mas maayos ang masulti ka na sa tinuod, Part. Pero, muunsa ka siya, no? Kira. Mas madawat pa na ako nga imo kong ingnon nga nakilaing babay. Kaysa mo ingon ka nga bayot ka? Kaluot ba ni mo, James? Sorry, pero maunay tinuod. Ubsantang pila pa ta kabuwan nga manag-uyab. May nang mahibaw na kas tinuod. Ug din ako magtago-tago sa tinuod akong pagkaako. Kay mo out na ko, Kira. O niya, tanaw ni mo. Madawat ka sa mong ginikanan nga ingon anak ka? Ha? Wa na may mahimo, nak. Ma. Tinuod na. Di ba na to mapugan ko kung sige tinuod mong gibati. Pero hangyo lang namo ni mo, anak. Ayaw lang pag binabayog si Nina. Bisag ka na lang. Ay, kabala ka pa. Babae rin kasing-kasing nako, pero lalaki ko mamurma. Ug salamat kay sa inyong pagdawat nako, ma, pa. Swerte kay ko nga nakaginikanan kog sama ninyo. Maong salamat gyud kayo. Part, karon nga ni out namang yung ka. Ipaila-ila di ka sa ko igagaw para makauyab na ka. Uyab gyud ayon? Sa dugayan. Part, nag-antos kag pila ka buwan o pakig-uyab sa babae nga dili ni mo love. Munang ipaila-ila di ka sa ko igagaw, Part. Kinsa man? Vince na ako pangan. James, pre. Sus!
Mga laki kay mong duha tanaw, no? Mga macho kayo. Amaw, gig ka part. Sige na. Biyaan na ta mo. Enjoy mong duha. Wa man ni klaro ni mga gagaw eh. Wa man magpaibaw nga mamiya di siya. Kano madlok magambiyaan? Aw, angay la sige di ay nga mahadlok ka. Kay mama-akrab ako. Ha? Oh, namuwa ka. Ngayon maday kang mamuwa. Klaro kayo nga mauawon ka. Sige. Ato lang ta sa mingaw o ngit-ngit nga dapit. Aron dili ka mauaw. Mingaw ug ngit-ngit. Unya, bugnaw pagid kay... Oh? Um, Gipaningot na kag maayo. Isig binuang diya eh. Manood ta sa kuan? Ha? Sa asa pa? Sa sinihan good? Wow. Kalma lang good. Tara, mga unsa ta para mawa nagka-nervous nimo. Awa, daan pagid lagi kong magkasinabot gid mo. Oy, kusog kayo siya, manungog. O gabi ni mo part. Sweet kayo siya, dihang nanood mi... Asa mo nanod? Ha? Asa? Sa sinihan, oy, amaw. Asa pa di ay? Aw, abi na kung asa mo na abot ba? Ikaw ra bang igagawa ra ba na ako? Basta makagawa sa bahay. Murag yun, nakagawa sa tangkal. Mau ba? Oo. Pero siya na sulti ni mo nga ano. Maayo na magkaila-ila pagid mong maayo. Stricto man ko na nga ako mga ginikanan. Mao nga behavior gid kay ko basta naa sila. Mao nang ari ka mamawi kung nakas gawas. Kay makakiat ka. Magakiat pero binantayan gyapon ang ako mga lihok. Kay basin og na ay makaila o makasumbong sa ako mga ginikanan. Makasumbong nga unsa. Gabayot ko. Sa ato pre, uwa pa di sila mahibaw? Ang ako lang igagaw ay nahibaw. Pero ang tanan, wa. Madlok pa sa ko. Mabitaw nga mura ko og nagduha-duha og sulti nimo kay basin og maapektuhan ka. Ha? Sulti sa unsa? James, kilahan kay ko nimo. Malipay ko basta mag-uban ta. O makapagawas ko sa akong pagkaako. Naibaw ko nga paspas ra kaayo para nimo pero murag love na ti ka. Oh, Vince. Gusto kong manguyab nimo pero magtago-tago lang sa blagita. Pero kung sugton ko nimo, malipay gid kay ko. Malipay sa ko kung magkauyab ta, Vince. Oh, Kay ganahan sa kay ko nimo. misato pa. Kita na. Oh, Vince. Kita na. Yes! Dali, Kung sa dugayan. Mao sabi to imong tuyo, maong gipalailan nimo na ako nang imong igagaw, di ba? Ug ihatag na ko ang tanan niya. Rilo? Oh, pagkakita mo gud na ko ana, nakaingon ko nga bagay kay na nimo. Ikapila naman ini mga regalo na ako, James. Dagana no eh. Pero ako, wa pagi ko makahatag nimo. Ay sus, baya nimo. Gusto lang na ako ipakita nimo kung unsa ta ka kapinangga og ka-love. Salamat kay kaini ha. I love you. I love you so much.
kining bulakaw ko niya, James, ha? Magkita ming mga barkada na ako. Vince, pila na magunta kabuan ba? Wa pa kay plano nga ipilaila ko nimo bisag sa imong barkada man lang. James, nagka-istorya na tabahin ini, di ba? O lagi, pero kadusa pa man ka na kaisog nga musulti nila. Makasabot man ko ba nga dili ka mapaybaw sa imong pamilya pero sa imong barkada, dili sa di eh. Kung tinud-anay silang amigo nimo, sabton kanila oy. Di sad lagi pwede. Oh, Karong di ba ka makasabot? Vince! Ganina rin si panawag si Vince. Bahala siya. Ano bitang gisagitan ko niya? Murang ko niya gikauaw sa embarkada. Oh, di ano? Tanaw na ko ang timeline sa iyang Facebook, bi. Oh. Gitag siya ni ini nga video. Asa man eh? Video giro. Oh, maayos siya kay lingaw kay siya gabi eh. Oh. Time pa. Kinsa man yung babae nga yung gikasayaw-sayaw, ha? Oh, kasweet ko kayo nila. Huwag lalaki kayo siyang tanawon. Ganong lain kayo akong gibati. Nak, wa ka kagamita lang anang Vince. Mao'y hinungdan nga dili ka niya mapaila-ila sa mga ginikanan o barkada. Oh, ma. Nak, gisultihan lang tikas posible nga mahitabo. Pero nasayop lang unta ko. Magsamtag sayo pa, kumprontaha si Vince, nak. Oh, ma. Ugma dayon. Akong adtuon sa iyang apartment. Oh, yes, unsay ato? Oh, na si Vince? Babe! Oh. Anay nang kita ni mo, babe! Ay, naligo para ba? Dali na yun. Kinsa na, babe? Oh. James? Babe? Uyab ni mo? Bagkaag na akong ni mo eh. Nga no di ay ka, uy. Sa problema ni mo. Kanang imong babe may pangutanag unsay problema niya. Buisit ka? Manggamitay ka di ay? Ngano, James? Nagtuo ka nga doon mo seryoso ni mo lalaki? Hayop ka. Human sa tanan akong gihatag ni mo? O may nagsugo ni mo hatagan ko ni mo? Ug dili sa kuganahan nga malain ka maong gidawat na sa dako. Sakit kay ni mong gibuhat ako, Vince. Og ikaw ang bayana ka. Bantayin ang bayot ni mong uyab. Kay basig di lang ako ray na biktimaan na niya. Gabaan na ka na ako, Vince. Gabaan na ka! Unang higayon nga na in love ko, ug mao dayon to'y gidangatan ako. Maong natagam gidayon ko. Akong papart nagsige pa nga igpasaylo sa gibuhat sa iyang igagaw, pero wa na ko siya basula. Dili niya sa nga salbahis ang iyang igagaw. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.